Sakay tabay! Bay, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, may gabi kung bisan asa man ka nga part sa kalibutan. Karon paingon mi og North Cotabato. Ug moagit aning lugar nga naay 20 kilometers per hour ang iyahang maximum ang nakasulat, maximum speed limit. Para sa ako abay, dako gyud ni siyang issue nga dapat unta bago sila nagpagawa sa ginana nga ordinance, ilahas ang gistudyuhan. Ngano? Few points. Una, di naman speed ang reason nganong daghag-disgrasya. Ang disiplina sa tao, disiplina sa driver. Bago unta sila magawa sa ginanang ordinance, they have to make sure nga tanan mga sakyanan nga nag-agi aning dalana, ang tanang driver anang maong mga sakyanan, license og tama, o ikaduha naa sa tamang edad. Diri nga mga parts sa atoang nasod bay, daghan kaayo diri mga naga-drive nga wala na mga lisensya. Mga bata pa kaayo makakita ka nagamotor-motor na nga wala pa yung mga lisensya kay naanad sila nga sa ilang balay gawas, drive og motor, ana lang. Wala yung mga tarong nga mga papel, underage sila pero naka-drive. Mao na dapat unang ilahang tutukan. Ikaduha, kanang mga facilities nga ilang ibutang taan ng footbridge. Mao bitaw gibutang ng footbridge kay para dito moagi ang pedestrian instead nga sa dalan, pero ang unsay buhaton mo labang ra gihapon. Para sa ako ka ng duha lang kabutang lang unta matutukan nila bago sa mag-impose og 20 km per hour nga dagan. Kaya murag di gyud mao. I-compare nimo sa mga well-developed countries no like Germany, na sa ginatawag nga autobahn nga walay speed limit. Wa man ta kadungog oy nga kada adlaw na matikwang. Very simple reason. Ang driver nga ni agi diha disiplinado. Kabalo siya sa power siyang sakyanan, kabalo siya asa kutob ang kaya pud niyang ipadagan niya. Maong kabalo pud ang uban driver nga dito mo agi diha kay hinay man natong dagan, dito pwede diha kay kanang dalana para ra gyud na sa high speed na gyud kaayo ang mga sakyanan. Mana para sa ako abay ang dapat tutukan. Instead nga mag-impose mo aning 20 km per hour nga dagan. Murag binuang kay na. Kani bay ha? Oh, tagaan ta mog sample unsa ang 20 km. 20 km. Ano 20 km bay? Oh, asa maabot ani? Oh, katong mga motor pilay dagan na to. Katong motor pilay dagan na to. Kani bay mo ning 20? Oh. Oh, dagan tag 40. Oh. Bye, welcome to Kidapawan. Karong adlaw atong itry ang pinakabag-o nga restaurant dinhi sa Kidapawan, North Cotabato, ang Saburi by Chef Alexander Sebastian. Bye! Naata diri karon sa Saburi Kidapawan. Bago lang ni sila nag-open o ang chef behind aning restaurant is no other than Chef Alexander Sebastian of Darubata Japanese Restaurant. Aside sa Japanese experience manggod ni Chef Alex, daghan pud kay ni siya experience sa mga laylahi nga mga Mediterranean, Italian, o French cuisine. So, iyahan ang gidala diri sa Kidapawan, inaagi sa Saburi. So, kung gusto mo mag-splurge, gusto ninyo mo try og bagong dishes, mo na ni ang inyong sign para mukaon mo diri sa Saburi. Kung gusto kag mga duck dishes nga mismong duck gikan pa sa France, naa sila ana. Kung gusto mo mga kakaiba nga pasta, naa sila ana. Kung gusto mo og ceviche, gusto mo og mga salad,
naana diri sa Saburi. Mo na ang isa sa ganahan ako aning kinapawan kay nagavary ang ilahang mga dishes ba. Wala lang naglimit sa mga atong mga naandan. So if you like something Japanese na ay robata diri. Gusto kag something Mediterranean, French, Italian na ay Saburi. Bay, bago ta mo biyahe. Nuak sa tabay kay murag guto man. Naibag-o diri ba tura ba tanawa bay? Cleanest bistro since 2022. Diha ta mukaon bay. Lami daw ni diri. Kaila pud akong tag-iya diri bag-o lang ni siya nag-open. Pero nana siya laing restaurant pud. Ay bay. Kuita bay. Morning, Cleanest bistro bay. Bago lang siya nag-open. Bay. Kaon na bay. Gutom na kay bay. Bay, naata diri karon sa Cleanest Cafe. Ang location ani naa sa corner sa Abella Subdivision. Ang nakaayos diri bay, variety ang ilang gina-offer na food. So if you want Filipino, naay Filipino, even lutong bahay nga mga dishes like sa ato ang usual nga adobo, kare-kare o sisig. Naapoy American diri like burger, mga salad o steak. If you want merienda, they have their very popular empanada. In fact, diri nagsugod sa empanada tanan. Sikat ilang empanada diri sa Digos until nag-decide ang owner nga magdawat sila mga catering, until nag-decide sila nga magsugod sa ilang first restaurant. Mo na ang Chef Yard dito sa May Rojas. Then inside Chef Yard, morning Cleanest Cafe. Pero nagkadako ang demand sa Cleanest Cafe, then nag-move sila sa bigger and better place para mo-cater pod sa mga naga-follow og mga suki sa Cleanest Cafe. Lahi ang food dito sa Chef Yard, lahi po diri sa Cleanest Cafe. So atuan ang sugdan bay. Magsugod ta bay sa ilahang crablets. Lamig yung crablets, no? Kay makaon ni mo tanan. Good. Muna nilang adobo. Ang ganahan ako manggod sa adobo kay dry and kani ilang adobo ini ana. Dry na ay pagkahumba ang dating. Unang maka-addict yung adobo. Medyo kuaning Digos ka ng barbecue county ni dire. Usually, pag mga gabi na, kung gusto ka mukaon sa gawas, kasagaran yun yung makita barbecue or grill. And I think ang Cleanest Cafe mao'y lahi nga isa sa pinakabago dili na pod barbecue. Atong suwayan ilahang kare-kare. Mo ni ilahang kare-kare dire instead of beef or mga kanang tuwalya or buntot, ilang gamit pork belly. So crispy kare-kare. Ito ang pinaka-importante sa baboy, kanang wala gani aftertaste. And they have sisig. Kaning sisig, grabe yun ni ka-polarizing na issue, no? Kaya na ay gustog sisig without the egg, without the mayo. Pero mao kay na giingon nga, kung unsay na andan, mao ay gina-serve pud sa mga restaurant. Dinhi manggod sa Digos, ang naandan nga sisig, kaingon ani, na naay egg, ug naay mayonnaise. Karon suway na to ilang burger. Double patty. I think ang ilahang gamit diri kay Angus na patty and brioche bun.
Very classic, straightforward, walay daghang arte, cheese o ang iyang dressing. And karon steak. I think ilang steak diri kay USDA. I like my steak medium. Let's try. Yeah. I always like my steak kanang naay crust. Tender on the inside, tas crusty. Wala akong ganahan. There's salad. So this is chicken katsu, no? Then naay mango. If you want a salad with a kick, na siya medyo kanang paak mo ni. Then since na siya chicken na ay breading, na siya element of crunch. So importante sa pagkaon, daghang texture o balance na ay kani perfect balance of acidity, na ay zesty nga taste o na ay spice and sweetness po. Nani balsamic, no? Yeah. Bye! Basig ganahan ka sa mga music na gigamit namo sa mga videos. Labi na sa atong mga friends ng mga photographers, videographers, and atong mga kapwa vloggers. This is your chance to get a free 30-day trial just by clicking the link below. Ayaw kalimot bay ha? Like, share, and subscribe sa Sakay Tabay para man-notify ka kung naami mga bagong video. Sakay Tabay!